Karon, kinasibatan ako si Lola. Ano man, lakot kayo. Sige panugo. Wapagay naman ang isa kasugo. Nanugo na po. Karon, kay naan naman po sa gawas. Sa kaya angay na kong buhaton mo. Ay, tama. Muadto di Kuya Maria. Pero, istrikta mo kayo yung mama, oy. Si Betty mo na, oh. Unsa ka na yung gidala? Ako di siyang tawagon, be. Betty, ulat ako! Uy, Clint! Asa ka to? Unsa na yung gidala? Bayo, Clint, nagkita ta. Maadto ko ila Maria kay ako siyang hagito nga mag-search ni. Munang nagdala kong dress, oh. Unsa man, mauban ka? Nga, isog mo kayo yung mama. Wala man iyang mama, nilakaw sa'yo. Sige, pag-una lang ito, Betty, kay masunod ako. Waon ako tong dress ni Lola. Sige, Clint! A few moments later. May kani, wala ko na-absan ni Lola. Pero, nadala na nako yung dress. Muadto na ko, be. Maria! Hey! Maria! Si Betty, maron. Hindi, be. Oy, Betty! Sayuhan mo na kalaag, oy! Timing pa dyan kaayo kay wala si mama. Ikaw ra lagi isa. Musunod na si Clint! Magpagent-pagent ta ninyo! Pageant. Yan, amoy dress. Unsa din akong gidala, oh. Magdala po to si Clint, akong giingnan. Ah, grabe, ready man kaayo. Diyan lang sa kabiti ha, kay mamili sa kong dress sa kaban ni mama. Betty! Oy, dali ara mo nakasunod, oy! Alangan, grabe kaagin ako pagkuha ng dress ni Lola sa kaban. Ano naman? Kinasakpan mo ko ni ano? Nya! Grabe, ginukdanay lagi na ako. Ang si mama, nakatumbaw ka. Ay, koy. Uy, dara. Kanili akong gamiton. Kaya mo ulit nakawaw nga dress ni mama. Dugaya pa ni Maria Betty. Maria, dugay pa ka diha? Charan! Wow! Mo, di ba? Wow, kaya kung dress mo sa pa may ipaabot ninyo. Make up na lang ko lang. Pag-ilis na mo. Maria, sa may sulat kong buhaton, ani? Magtalent-talent pa. Sige. Miss Flawless kong... Unsa man yung banhang ila Maria? Ako lang silipon ba? Ang damdamin nila para sa akin. Thank you. Perte, nagpatient din sila di ay. Sige, ikamot. Perte ka na silang tulog. Nakahigayon siguro sila dula diri sa sulod karon. Wala silang mga unsa ka kung buhaton na para mabulabog na sila. Spaghetti pababa ng pa. Sa may angin ang buhaton na para ma-distract sila ang nila. Ay. Ako ang tingog binang Nya, bisa man daw natutuluan na, no? Siyempre ako, kay tanawa akong dress. Parting gwapo ha. Di man akong talent, dili basta-basta. Tira-tira ning tulo. Naglalis pa ko 15 mo daog. Karon lang mo. Dili ko masugod be. Para imong gud ba nagikan dito sa gawas. Na may tawag sila man to. Sudan na. The winner is Maria! Taka naman ka, Maria. The winner is Beauty! Pang-sure di ha, dito mong duha ba? The winner is Claire! Pang-sure Maria! Ako yung winner, Maria! Karagdagan ang tulo. Maria! Able! Maria, nauli mo lagi na yung mama. Pero mga di naman tatingin ni mama. Tayo sa agod. Pura lagi na yung nagkatawa sa likod sa portahan. Grabe panago nila ba? Maria, ato lang silipon sa bintana. Dahil pa kayo kung si mama to, dapat nalawa ko balik. Dali na. Maria! Able! Awa, si Dudong Pawit sa ay. Maria! Irti jud kaayo, mao bias tingog ni mama. Ikaw Dudong Pawit, karon ka.
Dagan! Run.